Maayong gabi sa tanan. Hallelujah. Are you blessed tonight? No? Nindot kaayong kanang makawitness ta sa pagpamuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa usa ka tawo. Hello. No, nindot kayo. Ikaw pod bang kanang dugay-dugay na or bago pa ba kaha, mabless pug ka, mapanalanginan pug ka. Okay? So, nindot kayo itong kanta nga itong giawit ganina. Amen? No, that there will be no other God before you. Napabaylain nga mas taas pa sa Ginoo? Wala na. No one, no one, no one. Amen? Hallelujah. So, since Change Sunday man nato, nagisgot ta og natay upat ka topic sa atong Change Sunday. Salamat sa Ginoo. Nahuman na ta sa ato ang change destination o direction. Amen? No? Dayon last Sunday, nagisgot ta about change heart. Nanabay mga kasing-kasing nga nausab. Amen? Hallelujah. And tonight, magisgot ta sa atong ikatulong nga topic about change priority. I believe, nagtuo kong after aning service, human aning service mga igsoon, mausab ang priorities sa ato ang kinabuhi. Siguro wala na siya nahanay, wala na siya na plaster, wala na siya na put into order ang atong priorities. Karong gabi una, human sa atong panimbahon, iplastar na sa Ginoo, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga atong isgutan karon. Amen? Okay, so change priority. Giuluhan ako ni my number one is Jesus. Hello. My number one is Jesus. But before that, let us pray. Mag-amputa. Father, we thank you, Lord, for your presence in this place. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong presensya. Salamat, Lord, sa imong gipangbuhat, sa among kinabuhi. And I believe, Lord, nga daghan pa jud kay kag buhaton sa among kinabuhi. Nagtuo mi, Ginoo, nga sa dihang naay mong presence, Lord, na adyoy mahitabo sa among taliwala. And we thank you for your word. We thank you for your presence, Lord, ani nga dapit. And salamat, Lord, kay imong word, Lord, mag-enlighten, mag-empower, mag-encourage na mo, Ginoo, karong gabi una. Thank you so much, Lord, for your word. In Jesus' name we pray. Amen. Og amen. Okay? So karong gabi una, mag-isgot ta about sa pagkaginoo ni Ginoong Jesus sa ato ang kinabuhi. You know, the greatest decision you have made in your life, no, is the time when you fully surrender your life in the Lordship of Jesus Christ. Mao nay pinaka-nindot, pinaka-the best, ug dili kamahayan nga nahimo nimo nga desisyon sa imong kinabuhi, kanang desisyon nga imong gisurrender imong kinabuhi sa pagkaginoo ni Ginoong Jesus. Pila na to diri si Jesus ang ato ang Ginoo. Amen? And sa Colossians chapter 2, pwede na to makita diri sa New Living Translation. Colossians chapter 2 verses 6 to 7. Okay? Nagaingon ang pulong sa Ginoo, and now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, pila na to diri ming dawat kang Ginoong Jesus nga atong Ginoo. Amen, no? Just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong, okay? Will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Hallelujah. Kabalo kay igsoon, sa atong pagdawat niya, na ay gusto ang Ginoo nga buhaton sa imuhang kinabuhi. No? Wala lang ta kanang ning dawat ni Ginoong Jesus giluwas sa Ginoo, kundi ang gusto sa Ginoo mahitabo pod sa atong kinabuhi
is dili lang nga mahimo nato siyang Savior, kundili mahimo nato siyang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kay usahay manggod na ay mga dili mao nga Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ug mao na atong isgutan karong gabi una. Amen? Okay? No? Because dako kay ang gugma sa Ginoo para nato. No? And because of that, walay dili kaya buhaton sa Ginoo para nimo. Nga bisan ang iyahang bugtong anak nga si Ginoong Hesus, iyang gihatag aron ang matag usa nato makabaton sa kaluwasan. And now, sama sa ngayon ganina, not just to become our Savior, but Lord pod sa ato ang kinabuhi. You know, a lot of people, ginatanaw nila si Jesus as a religion. No, ginatanaw nila si Jesus as a religion but never experience personal relationship with Him. Okay? No? Kung na-receive nimo si Ginoong Hesus, abi ninyo igsoon, God is not interested in religion. He is concerned about our relationship with Him. Everybody say amen. No, ang concern sa Ginoo dili ato ang relihiyon. Kung unsa ang ngalan sa imong pundok, unsa ang ngalan sa imong simbahan, ang pinaka-concern sa Ginoo sa imuha nga naglingkod nga naminaw karong gabi una is your relationship with Him. Hello? Amen? And kung na-receive na nimo si Jesus as your Lord, naa na kay relasyon diha kaniya. And not just having relationship with Him, but make Him your Lord. Okay. Usa dining Lord, okay? Atong tanawon sa dictionary, it says here, one having power and authority over others, to whom service and obedience are due. Angayan siya sa atong pag-serve. Angayan siya sa atong pagsimba. Amen? Mao na ang Lord ang Ginoo. Kung maingon tag siya ang atong Ginoo, siya ang ato ang Lord, it means that He is your number one priority sa imong kinabuhi. Pila na to dire mo angkon, no? Mo istorya nga si Ginoong Hesus ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Programay raman. Balik ko na ako igsoon, basig wala ninyo nakuha. Pila na to dire, si Jesus ang iyahang Ginoo. Amen. Buot pasabot, kung moingon ka nga si Ginoong Hesus imuhang Ginoo, buot pasabot, siya ang number one sa imuhang kinabuhi. Amen. Kana imong asawa, imong bana, imong anak, unsa panay naa nimo sunod ra na. O naman akong asawa dire. Sorry kay mami, number 2 ra jud ka. Number 1 si Jesus. Amen? Siya ato ang priority. Dili imuhang negosyo, no, imuhang trabaho, kundi ang Ginoo. Amen? Now, but pasabot, in other words, siya ang naay power, siya ang naay authority sa imuhang kinabuhi. Sa laing pagid nga pagkaistorya, kung si Jesus ang imuhang Ginoo, but pasabot, siya ang magbuot sa imuhang kinabuhi, dili ikaw. Amen? Kana bitawng driver, no? Og sakyanan. Kana sakyanan bisan pag-unsa ka nindot, bisan pag-unsa ka mahal, di gyud na mudagan og walay magkontrol. Hello, walay driver. No, pag iliko sa driver, liko po ng sakyanan na ay nagkontrol. No? Kung muhunong, ipahunong sa driver, ipahunong sa nagkontrol, muhunong po. Dapat ingon ana ang ato ang kinabuhi. Si Jesus ang driver sa ato ang kinabuhi. Usahay manggod, kita manggod magpaalig-alig og drive sa ato ang kinabuhi. Hello? Usahay kita may magbuot-buot. Kita may mag-una-una.
Pero karong gabi una, nasabta na to sa atong lesson, change priority, nga number 1 gid ang Ginoo. Siya ang magbuot, siya ang mauna, siya ang magkontrol sa ato ang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Ayaw pagbuot-buot. Hello? Kay usahay, mao ni ang gusto sa Ginoo, pero kita lahi pod atong gusto. Kabalo ka igsoon nga mas labaw pa ang hunahuna sa Ginoo kaysa sa imong hunahuna. Ingon ang Bible, His thoughts are higher than our thoughts. Usahay na gunauna ta nga mao na gid ni pinaka the best, mao na gid ni pinakanindot para nako, pero kabalo ka napay mas nindot ang gihunahuna ang Ginoo para nimo. Hello? Mas labaw yang hunahuna. Mao na nga dili ta magbuot-buot sa tong kinabuhi. Himuon na tong priority. Himuon tugutan nato ang Ginoo nga magkontrol sa ato ang kinabuhi. Amen? No? Siguro sa mga batan-on, ay ako ang gusto kay kuan gyud kanang tall, dark and handsome, no? Usahay natay standard, no? Pero lahi ang gusto sa Ginoo. Amen? Kay habog ang hunahuna sa Ginoo kaysa sa ato ang hunahuna. Amen? Nay nanguyab nimo, sugton dili, no? Murag ibintot-bintot ra. No, dayon pag sugot kay mo may napilian. Pero bisan sa mga anak nga dapit sa tong kinabuhi, apilon nimo ang Ginoo. Amen? Naman ko'y uban, ang standard or ang basihan nila sa will sa Ginoo is gwapo. Pag gwapo, will sa Ginoo. Pag maot, usa man na, plano sa yawa. Usahay ingon na ba? Pero kabalo ka igsoon, i-appeal ang Ginoo. Young people, diha nga dapit ang pinakadili nimo dapat walaon ang Ginoo. Kay mo na mo determine sa imuhang kinabuhi. Kung masayop gani ka sa imong desisyon with regards ana, luoy imuhang kinabuhi. Mao na nga karong gabi una, no? Salamat sa Ginoo, no? Kay mausab na ang priorities sa ato ang kinabuhi. Amen? I-appeal nimo ang Ginoo. Okay? Hallelujah. Pero kung ikaw ang magbuot, ikaw ang matuman, ikaw ang mauna, kinsa may Ginoo sa imong kinabuhi? Ikaw, kita. Amen? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Sa imong business, sa imong trabaho, apila ang Ginoo igsoon. Nakoy ganahan kaayong kanang panultihon ingon sa dito nga if God is on top, business is non-stop. Hallelujah. Bisan sa imong negosyo, sa imong trabaho, bisan asa ka, unsa imong ginabuhat, apila ang Ginoo. Amen? Usahay manggod, panahon sa mga sirkumstansya sa atong kinabuhi, malimot na ta sa Ginoo. Malimtan na nato siya nga, oy, naday ka Lord. No, last cell group na mo, gi-encourage mi ni pastora nga maghimo mi kanang awareness of God's presence. Nga kada oras mag-alarm ka. Kana bitong panahon nga maghuna-huna ka sa Ginoo. Kay usahay, daghang mga higayon tibuok adlaw nga dili ta kauna-una sa Ginoo. Hello, kauna-una lang tag naglisod na ta. Kanang murag last resort na ba ang Ginoo? Pero karong gabi una igsoon, usbo nato ang priority. My number 1, our number 1 is si Ginoong Jesus. Amen? Okay. Now, sa ato ang karaan niya kinabuhi, sa wala patay relasyon sa Ginoo, kinsa may naglingkod sa trono sa atong kasing-kasing. Ikaw ug ako. Kita, pag muingon kag naglingkod sa trono, but pasabot sa kanang, sa mga lugar gani nga hari ilaha, sa United Kingdom, kung kinsay naglingkod dito sa trono, buot pasabot, mautoy na ay authority. Buot pasabot, mautoy magbuot. Hello?
Kung unsa iyang gusto buhaton, unsa iyang mga plano, unsa gusto niya mahitabo ani nga syudad, ani nga lugar, yahang gusto may mahitabo. Sa una, sa wala pa ta kaila sa Ginoo, ang naglingkod sa trono sa tong kasing-kasing is kita. Amen? Pero karong gabi una, igsuon, gusto na ko masabta na to, no? Nga himuo na to si Jesus nga naglingkod sa trono sa atong kasing-kasing. Bot pasabot, kay si Jesus na may naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing, siya na'y magbuot. Dili na ikaw. Pag naa kay desisyon, imong ipangutana sa Ginoo. Lord, okay ni Lord? Lord, yan naman, siya may naglingkod sa trono, dili naman ikaw. Sabtan ko ninyo, igsoon? Ato nang palakpakan ng Ginoo kusog, be? Murag napay mas kusog, ana. Hallelujah. Okay. Bisag unsay atong agian, Jesus must be the one in charge sa imuhang kinabuhi. No? Sabaan ka si mong mama, kaning simba ka, no? Nabay ka gubot sa inyong balay, nagbulag baka mo, na-discourage baka ka, no? Still, Jesus must be the Lord over your life. Kaya usahay manggod sa panahon sa kalisod, sama sa kanyon ganina, malimtan na to ang Ginoo. Gusto ka nga mahapsay imuhang kinabuhi, igsoon, himua si Lord nga imuhang priority. Walay giagian na to nga makapausab sa pagkaginoo ni Ginoong Hesus ato ang kinabuhi. Amen? Now listen, it is not about your emotion, it is about your submission to the Lordship of Jesus Christ. Kausahay manggod, daghang higayon sa atong kinabuhi nga very particular kita sa ato ang pagbati. Amen? Nga mo'y hinungdan nga malimtan na nato ang Ginoo. Manaday ka, Lord. Karong gabi una, it's not about your emotion, but it's about your submission to the Lordship of Jesus Christ. Ingon ang Bible, I no longer live, but Christ lives in me. Kinsa na may nabuhi, diha igsoon, diha kanimo, si Ginoong Hesus, si Jesus. Amen? It's all about coming into a complete surrender to Him. Abalo ka, sa pagkatinuod lang bitaw, igsuon ko diha sa Ginoo. Kung wala ang Ginoo, wala gid tay mahimo. Kay tinuod kayang giingon sa Bible, apart from the Lord, man is nothing. Wala gyud tay mahimo. Bisan pag ikaw pinakadato diri sa kalibutan, ikaw may pinakagwapa, pinakagwapo, pinakasikat, basta wala ang Ginoo, wala gyud mahimo ang tawo. Amen? Muna nga nagkinahanglan ta sa Ginoo. Importante nga musabmitar ta sa pagkaginoo ni Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Now, naaman tay mga relationship diri sa kalibutan. Bana, asawa ngadto sa bana, ginikanan ngadto sa anak ngadto sa ginikanan, or sa boss, sa workmates, sa ato mga kliyente. Kana siya nga mga relationships, temporary relationships na. Pero honestly, daghan gihapon nahimo ni nga priority sa ilahang kinabuhi. No? And the best relationship to priority in your life is your relationship with the Lord. Kung nabitaw tayo pinakanindot nga unahon nga relasyon sa ato ang kinabuhi, kanang ato ang relasyon sa Ginoo. Amen? Because that relationship will last forever. Kana bitang relasyon nato sa atong asawa, relasyon nato sa atong bana, sa atong mga anak, temporary ra na. Pero kanang atong relasyon sa Ginoo, forever na igsoon. Amen? Pero usahay matingala ka, nganong mas matagaan pa man og dako kaayo nga panahon og pagtagad, no, ang mga butang sa kalibutan, no? So karong gabi una nasabta na to, pinaka the best nga relationship na to kanang relationship na to sa Ginoo. Okay? Let's talk about 3 things, no, nga kinahanglan evident sa ato ang kinabuhi. Nga makaingon ta nga si Jesus ang Lord sa ato ang kinabuhi. Number 1 is
You must continue to follow Him. Sa verse 6, okay? Ingon dira, you must continue to follow Him. Padayon ta igsuon. Amen? Dagang higayon sa atong kinabuhi, dili maayo, pero gusto sa Ginoo nga mo padayon ta. Hallelujah! Naatay eternal destination, ang lugar nga giandam para sa Ginoo sa atoa. Amen? And how can we go to our destination kung muhunong ta? Mustap ta. Kabalo ka, how to become unstoppable? Unsaon man nga mahimo kang unstoppable, pinakauna nga imong buhaton, do not stop. Hello? Hapit na siguro ka mo biya, hapit na siguro ka mo undang, kaya dagan na kay ka problema, dagan kay ka pagsulay, no? Hawid sa Ginoo, do not stop. Amen? So you must continue to follow Him. Okay? Sa Facebook, sa Instagram, daghan kay makita nimo na sa kasagara sa mga vlogger, after sa ilahang ngalan, nana dito'y word nga follow. Okay? Kasulay mo na? Marapod mo gula kasulay ha? Na ay word nga follow. Dito, pag mo follow ka niya, but pasabot, kung unsay mga post niya, unsay mga ipangbutang niya sa iyang wall, sa iyang Facebook, makita nimo. Nakasabot ra mo na ako? Kaya naka-follow man ka. Diba? Matingala ka. Kung kinsa ti imong gi-follow, mo'y sige gawas sa imuhang sa tawagan na wall? Adili wall. Newsfeed. Para magkog karon pa. Diba? Kung kinsa imong gina-follow mo, ay magsige gawas sa imuhang newsfeed. Magsige makit-anim mo. Diba? No? Pila man ning dire, unsa iyahang mga post, makakita ka, unsa iyang ginabuhat, nga iyang i-post, makita nimo, no? Nga naman, kay naka-follow man ka. Kasi nag-follow dire ni James Reid, ni Piolo Pascual, no? Ay, pastor, si Jesus rin akong gina-follow. Balaan kay mo ha. Usahay natin mga gina-follow, di ba? Usahay tungod kay magsige ka makakita sa ilang kinabuhi or sa ilang mga gidabuhat, makasuon pug ka. Hello? No? Bisag, ang imong gina-follow, maay kay mo sayaw. Bisag gahi kay kaglawas lab, sayaw. Maay kay mo kanta, imong gina-follow. Bisag ibag lab, kanta. No? Kay imuhang ginasuon, imong gina-follow. Ilahang kinaiya, ilang batasan, nasuon nimo. Listen. If you continue to follow, kung kinsa gani mo ang gina-follow, muliwat ka ana igsuon. Hello? Kung kinsa imong ginasunod, kinsa ang kanunay imong ginatanaw, muliwat ka ana, masuon nimo. Pero kung mo follow ka ni Jesus, maliwat ka ni Jesus. Amen? Hallelujah! Lingi ako nun ay mohang tapad, asa na siya naliwat. Ha? Pagkaliwata gid ni Jesus, hallelujah. Ang kibot pasabot, ang karakter ni Jesus, ang kinaiya ni Jesus, no, the fruit of the Holy Spirit, naa sa iyahang kinabuhi. Muna ibot pasabot nga naliwat ni Ginoong Hesus. Balik ka daw taing nabi niya, pagkaliwata gid. Hallelujah. Kung naamay angayan nga liwatan nato si Jesus. Amen? Hallelujah. Karabitang moingon ta nga, mao jud kay naunga, usay naay moingon sa kong anak. Sus pagka-jiara yung naunga but pasabot liwat jud kaayo. Pero karon gabi una, pinakanindot nga maliwat ta is diha kang Ginoong Hesus. Muna ang atong buhaton, importante kayo igsuon, you must continue to follow Him. Kay pag muundang ka ni kag-follow ni Jesus, sa lahi ka maliwat. Amen? Hallelujah. Walay maliwat sa yawa diri in Jesus' name. Liwat tatanan sa Ginoo. Amen? Okay.
So ito yung number one. Nga evidence sa ato ang kinabuhi, you must continue to follow Him. Wala tay undangay igsuon. No? Kung imong tanawon, daghan na kay tag mga niagi nga mga encounter, daghan na kay tag mga VIPs, pero daghan na kay mga mingbiya pod. Pero karong gabi una, ang mulahutay maluwas. Muna nga mulahutay taigsoon. Dili siguro perpekto atong kinabuhi diha sa Ginoo, pero may padayon ta. Kabalo ka kanang word nga perseverance. It means you are not doing it perfectly, but you are doing it consistently. Amen? Nga bisan og mapakyas ta, bangon, padayon diha sa Ginoo. Sunod kang Ginoong Hesus. Follow Him, no? Follow ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Okay. Ikaduha, nga dapat evident sa ato ang kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, nga makaingon ta nga si Ginoong Hesus, ato ang Ginoo. Ikaduha, let your roots grow down into Him. Kasagara, sa mga kahoy nga mga tumba, dali ra kay mga tumba, unsa may rason. Kaya ang ilahang ugat mabawra. Tama? Naara sa ibabaw. Bot pasabot, wala nakalalom. Wala ming grow down, no? Ang ilahang ugat. Mo nang gamay lang hangin matumba. Mo nay hinungdan. You know, you cannot continue in your relationship with the Lord kung ang imong gamot dili wala nalalom. Ha? If wala ming lalom, gamay rang pagsulay, gamay rang problema, tumba dayon ka. Ano man, wala man ming ugat sa lalom. Psalm chapter 1 verses 1 to 3. It says here, sa New Living Translation, "Oh, the joys of those who do not follow the advice of the wicked, or stand around with sinners, or join in with mockers, but they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. They are like trees planted along the river bank, bearing fruit each season. Their leaves never wither, and they prosper in all they do." Kabalo ka igsuon, our nutrients is in the Word of God. Amen? Kana mga nutrients makatabang na sa atong lawas. Ang mga nutrients food sa pulong sa Ginoo makatabang sa atong espirituhanong kinabuhi. Our nutrients sa ato ang spiritual life comes from the Word of God. Ang atong kinabuhi dapat nakaangkla sa pulong sa Ginoo. What is the purpose of the anchor or angkla? Siguro tayong mga seaman rin, no? Unsa may katuyuan sa angkla, okay? The purpose of the anchor is to hold the vessel in a particular place. Hello? No? Pag ibutang nimo ihagbong ang angkla, muhawid siya sa vessel or sa barko aron bisag na ay balod og hangin dili siya maanod. Nakuha ninyo? That's the purpose of the anchor or angkla. Karong gabi una kinahanglan masabtan nato nga dapat ang atong kinabuhi nakaangkla sa pulong sa Ginoo. Kay pag wala gani nakaangkla sa pulong sa Ginoo imong kinabuhi, gamayng hangin ano dayon ka igsuon. Gamayng pagsulay biya din ka sa Ginoo. Gamayng pagkinahanglan surrender dayon ka. Ngano man wala may naghawid. Wala may nagpugong nga dili ka maanod. Amen? Hallelujah. Matingala ka nga dali ram kay ka matintal, dali kay ka madala. Basig wala ka nakaangkla sa pulong sa Ginoo. Amen? Kay pag nakaangkla imo ang kinabuhi sa word sa Ginoo,
bisan pag unsao nagbira, di jud ka madala. Amen? Hallelujah. Matingala ka nga, dali ra jud kay ka matintal. Tunulan kag baso sa tanduay, mag-uga din imong tutunlan. No? Tunulan kag sigarilyo. Oh, lahi din imong bation ba? Manglimbaw timong balahibo. No? Pero karong gabi una, sabta nato nga dapat ang atong kinabuhi nakaangkla sa pulong sa Ginoo. Nga bisan pag unsay bagyo moabot sa imong kinabuhi, unsa ka kusog sa hangin, dili ka mapalid igsuon, magpabilin ka diha sa Ginoo. Amen? Okay. Now, so thing number 1, you must continue to follow Him. Number 2, let your roots grow down into Him. Number 3, let your lives be built on Him. Sa verse 7 na igsoon. Kabalo ka, Lordship demands obedience. Kung maingon ganita nga si Ginoong Hesus atong Ginoo, buot pasabot igsoon mo obey taniya. It requires obedience. Especially obedience to His Word. No? Karong gabi una, nakadawat ta sa pulong sa Ginoo, napanalanginan ta, na-bless ta, nakadawat ta sa kanang pagministeryo sa pulong sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, but ang pangutana igsoon, how's the level of your obedience sa word sa Ginoo? Kay nindot man kay nang ma-bless kay ta sa pulong sa Ginoo, grabe kayo, na-bless kay ko sa word sa Ginoo gyud. Pero kumusta ang ato ang pagsugot? Kumusta ang level sa ato ang obedience sa ato ang nadunggan? Amen? Kay pwede man nga gibuhat ang Ginoo sa atong kasing-kasing karon, pero iniguli na to sa balay, malimta na to. Wala tay response sa pulong sa Ginoo. Karong gabi una, Lordship requires or demands obedience, especially obedience sa words sa Ginoo. Amen? Making Him as number 1 and top priority sa imuhang kinabuhi. Now, common kay nga verse, Matthew chapter 6, verse 33. It says here, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Wala nag-ingon ang Ginoo diri igsoon. No? Seek first the kingdom of God, and this thing shall be added unto you. Sige ingon diri, all these things, but pasabot, ang tanan igsoon, idugang sa Ginoo, pero naay gusto ang Ginoo nga buhaton nato, unahon sa siya. Kaysa dihang mauna siya, kanang imuhang pagkinahanglan, kanang imong problema, kanang tanang giagian nimo igsuon, unsa may pangandoy nimo, unsa may gikinahanglan nimo sa imong kinabuhi, idugang na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Wala man siya nag-ingon og, and this thing shall be added unto you. All, tanan igsuon, tanang area sa imong kinabuhi. Amen? Okay. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ang atuang gisgutan ganina, our nutrients is in the Word of God. Amen? No? O making Him as number 1 and top priority sa imuhang kinabuhi. Kamalo ka, the true manifestation and evidence of God's kingdom sa imuhang kinabuhi is sa dihang His will be done. Sa diha bitang mauna ang will sa Ginoo, buot pasabot giuna nimo ang kingdom sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Dili siya mupakyas sa iyang saad, dili siya mamakak. No? Ang tao pag musaad, mapakyas, say malimtan. Pero ang Ginoo sa dihang musaad siya, tumano niya igsoon. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Sige tagtawag sa Ginoo og Lord, Lord, pero wala ta nagtuman sa iyahang pulong.
Matthew chapter 7 verses 26 to 27. Ingon ang word sa Ginoo. But anyone who hears my teaching and does not obey it, it is foolish, like a person who builds a house on sand. When the rain and floods come and the winds beat against that house, it will collapse with mighty crash. No? Kinsa daw nga sa dihang gamayng hangin sa muabot ang baha, matumba dayon katong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo og wala ming obey sa iyahang pulong. Muto kong gingon ganina, kining pagkaginoo ni Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi, nagdemand ni siya og obedience sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay, now is the time to level up our relationships sa Ginoo. Kung karon igsuon, palya-palya siguro or dili siguro, maayo ang dagan sa imong relasyon sa Ginoo. Karong gabi una, importante nga imuha ng unahon ang Ginoo og i-level up nimo imuhang relationship diha kang Ginoong Hesus. Amen? Ang pagtukod sa bato or strong foundation usahay dugay, usahay gasto, time consuming. Amen? No, usahay kanang dugay, taas og panahon, no? Gasto, kapoy, but worth it igsuon. Nganuman, lig-on ang resulta. Kapag maabot ang bagyo, bisag kusog nga bagyo, kusog nga baha, dili maunsa. Amen? No? Kay lig-on man siya. Sometimes, ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo say kapoy. Say time consuming. No? Kapila ta mo balik sa simbahan. No? Cell group Tuesday, cell group Wednesday. Pag naapa kay evangelistic cell, balik na pud ka. Then pagka Friday, balik na pud og wayak. Pagka Sabado, morning prayer na pud. Pagka Domingo, simba na pud. No, time consuming, pero makapalig-on nimo. Pag moabot ang bagyo, moabot ang pagsulay, di ka basta-basta maanod. Nganuman, lig-on man ka. Amen? Kabalo ka igsoon, ang Kristohanon nga kanunay puno, dili basta-basta mahugno. Amen? Papuno sa presensya sa Ginoo. Papuno sa pulong sa Ginoo. Amen? Because your life is built on a strong foundation. Ang sa tulo ka mga butang nga dapat evident sa ato ang kinabuhi, dapat mo padayon ta diha sa Ginoo. Ikaduha, imuhang ugat ipalalom igsoon. Og ikatulo, imuhang kinabuhi be built on Him. Naghisgot ni about obedience diha sa Ginoo. Nabatay na dawat karong gabi una igsoon. I believe, no? Nga naatay buhaton sa atong nadunggan sa pulong sa Ginoo. Kay pwede kaayo igsoon naatay nadawat karon, no? Daghan kita gisulat sa atong notes. Pero pag-abot sa balay, malimta na to. Ang pangutana, how's the level of your obedience sa word sa Ginoo? Muna'y pinakanindot because kita nga mga Kristohanon, we are not just hearers of the word of God, but we are doers of the word of God. Tumano na to ang pulong sa Ginoo. Kaya yung sa gingon sa Bible, ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo ug wala nagtuman niini, mabot ang bagyo, sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod siyang balay sa balas. Gamayng baha, matumba dayon. Kung gusto ka nga magpabilin ka nga lig-on, nga bisan pag-unsa og kuso-kuso sa bagyo, kuso-kuso sa problema sa imong kinabuhi, magpabilin ka nga nagbarog tubangan sa Ginoo. Obey ta sa words sa Ginoo. Amen? Okay, let's pray. Father, we thank you. Thank you so much, Lord, for your word. Namin nadawat Ginoo karon sa imong pulong. O kini Ginoo dili ni mawala namo.
Kundili, Lord, mahimong giya sa among pagkinabuhi. Lord, I pray right now sa akong mga kaigsuunan nga naa karong gabi una. Mo-obey me sa imong word, Lord. Ikaw ang number one. Ikaw ang top priority. Ikaw ang maglingkod sa trono sa among kasing-kasing Ginoo. Ikaw ang magbuot, Lord. Tungod kay ikaw ang among Ginoo. But pasabot, Lord, ikaw ang nai-control. Ikaw ang mauna. Lord, daghang salamat, Ginoo. I pray right now, akong doon na may mga kaigsuunan karon, nag-struggle, Lord, sa lahang priorities. Salamat imong pulong, mag-ministeryo, imong presensya, mag-ministeryo, mag-enlighten, mag-empower, mag-encourage, Lord, sa matag usa karong gabi una. We just honor you. We love you. We thank you so much, Lord, for your presence in this place. In Jesus' name. Amen. Oh, amen. Can we give the Lord a mighty clap of praise tonight? Come on. Thank you, Lord. Palakpakan po natin itong magwawalig saan? Pastor JR? What a privilege o sa katao nga makabatog relasyon sa Diyos. Posible di ay nga ang tao makigrelasyon sa Diyos. It's an spiritual relationship that will last forever. Pero magsugod na karon. Desisyonon yun sa tao nga mahimo niyang Ginoo sa Jesus ayang kinabuhi. Igsoon, kung makagrelasyon ka sa Diyos, usa ka Diyos, dili mo pakyas. Usa ka Diyos nga makabuhat sa tanan. Naa siya'y authority, na siya'y power. Kinsa mang tao nga dili mo desisyon nga mahimo siyang Ginoo. Kaysa diyang Ginoo ni mo sa Jesus, mahanay ang tanan sa imong kinabuhi. I've been in relationship with God for 39 years karong October. 39 na katuig ko nakigrelasyon sa Ginoo. I received Jesus as my Lord and Savior 1983 October. Tulumi ka couple, duha na lang, kami na lang magtiayon nagpabilin. O kanamo magtiayon, akong bana ni una na sa langit, apa ko dire karon sa kalibutan. But I continue my relationship with Him. Salamat kay sa Ginoo. No, kanang kini bitaw nga relasyon nga ato ang sudlan, kaning ato ang desisyonan nga himuon nato siyang Ginoo. Haguan ni nato para may mo siyang priority. Nganong ning abot kog 39 years because I do what Jesus the best para sa ako. Akong gibuhat, akong dili man perfect ang pagsugot sa iya ha, but nagpadayon mo tagaingon nga padayon lang sunod niya. Mapakyas man ta padayon, makasala man ta padayon. Usay ma-discourage ta padayon lang gyapon. Padayon kung maluya, padayon continue to follow. Kaya ako dili perfect ang akong kinabuhi pod sa pag-follow nako sa Ginoo. Daghan po kong gagian nga pagsulay, daghan kong gagian nga mga balatian, daghan kong gagian nga kamatayon, no? Daghan kaayo suffering. But mga isoon, ang kanindot bitaw na atay kauban sa panahon sa kagulanan. Wala mo kakita nako for 2 weeks, 2 Sundays. Kay na positive ko sa COVID. But don't you know, Exxon? Kasadihang miabot ni siya nga trial ko. Lord, wapadyod ay kamahuman ako. Nianapod ni abot sa akong kinabuhi. But bisan sa akong pain, 39 akong fever, sakit ka akong ulo mo paingon diri sa ubos. Kinsay sige na akong istoryahan? Ang Diyos. Lord, sakit ka akong ulo, Lord. Lord, kapoy na kay ginhawa. Sa kainit sa kong lawas. Kung wala pa ko'y relasyon sa Diyos, parti na ako ka-down. Because ang yawa gusto po siyang mukuan sa imuha. Gusto siyang munudnud ni mo hangtod mapildi ka. But sa diyang duna di ay tayo relasyon sa Ginoo, we can call Him 24/7. Ko Lord,
Lord, sakit na kaayo akong lawas. Lord, sakit na kayo, Lord. It's been 14 days quarantine. Sakit akong likod o hinigda, Lord. Pwede kang kakareklamo. Pwede kang pangayog tabang. Because God is with you 24/7. Siya ra ang makarelasyon nato nga dili mo biya nato. Bisag mo biya taniya, pangitaon gihapon taniya. Because love tani Lord. Gusto niya, nga may mo siyang ginusto ang kinabuhi para mahanay ang atong kinabuhi. Don't you know, Exxon, for 29 years na kong pakirelasyon sa Ginoo, gihanay ra gyud niya akong life. Grabe. Wala pa ko'y Ginoo sa una. Ang kasiluso, ang kamaldita, ang kantanang kabulostungan, gi-align sa Ginoo. Akong bana, gikabig sa Ginoo, giluwas. And may resulta ni akong mga anak, giluwas akong mga masamong, akong mga apo. Because sa diyang Lord si Jesus, iyang ihanay ang imong kinabuhi. Hasta imong panginabuhi. I've been widow. Na widow ko, Igsoon, ako mga anak ng eskwela pa. 5 sila kabuo. But amazing kayo si God. Is not only Lord, He is the Father of the fatherless. Siya ang Papa sa mga ilo. Ug bana sa mga balo. Ug ako nang gideclare, Lord, naodaan man ko physical nga bana, ikaw ang akong bana. Ikaw akong papa, ikaw akong bana, ikaw akong best friend, ikaw akong big brother. And most of all, you are the Lord of my life. Hallelujah. Di jud ka magmahay kung makigrelasyon ka sa Dios. Daghang kay itong relasyon sa ato adiri sa kalibutan, mga pakyas, maputol. But don't you know, only the relationship with God, mao ni siya magsugod diri ug hantod makita nato si Lord face to face sa dang mukauban na taniya sa gingharian sa langit. Excited ba ka, Nexon? Excited kay ko makita sa akong hinigugma. Excited ko makakita sa akong daddy. Excited kong makakita sa akong gisimba by faith. Di na ko siya makita but ma-feel na ko siya. Because He is present 24/7. Panindog mo mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Sama sa ubang relasyon, usay mo bati tag mabugnaw. Usay mo bati tag discouragement. Usay dunay hulog sa mga tao to discourage us atong pag-alagad sa Ginoo. Daghang mingon sa nato, gausik-usik man mo panahon. Kanang inyong simbahan diya, gikan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Ay pa nagtigo. But don't you know, any relationship ang ay haguan aron kini siya mo usmo. Ang imong paghimo sa imong devotional, ang imong paghatag og time sa Ginoo sa imong balay, ang imong pag-ani dire para musimba, ang imong paghimong kaparte sa cell group, ang imong paghatag sa imong kagulingon sa training, you have decided mo paingon gyud na nga mahimo nimong priority sa Ginoong Hesus. Mo paingon gyud na diha nga ang prinsipyo ni Jesus mahimong prinsipyo nimo. Ang iyang gusto mahimong gusto nimo. Why? Because imong gitagaag panahon siya sa imong kinabuhi. So ako kabalo karon ani nga crowd. Kung doon na bay na discourage, gikapoy na, doon na bay mga tao dire nga gilaayan na. No? Kay any relationship may tabo man. But tonight I tell you, apart from the Lord, wa gyud kay paglaom igsoon. Kung wa kay relasyon sa Dios og imong putlon gani mobiya ka, wa jud kay hope. Wa na jud kay paglaom. But if you have a relationship with God, you are hope. You have hope ug doon na kay guidance imong kinabuhi diri sa kalibutan. So kung nanang ay pagbati, nanang kay mga giatubang, mga pagsulay, kalisod, murag ka-give upon na ka. Mayon ko sa imo karon, dili nimo ay panahon. Because hapit na mo balik
ang imong Diyos o Ginoo sa imong kinabuhi nga mao si Ginoong Hesukristo. Excited na kaayo siya makikimamat kanatong tanan. So igsoon, this not time to quit. It's time to continue to follow Him. Ipagamot imong pagtuo kang Ginoong Jesus. Sugtas siya sa iyang pulong. I tell you igsoon, ako gyud kang sultihan for 39 years. Napakyas man ko, si Jesus walay pagkapakyas. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, we give you praise. Salamat, Ginoo, gitagaan mi nimog pribilehiyo. Gitagaan mi nimog katungod nga makigrelasyon nimo. Tag-iya sa among kinabuhi. Tag-iya sa among gininhawa. Gikan mi nimo, you are our Creator. Salamat pinaagi ni Ginoong Jesus ang tao makabatog relasyon nimo, Ginoo. Mianhi ka aron ang tao mapasig-uli diha kanimo. So tonight, Lord, maghimo mig reconciliation or maghimo mig inog commitment, Lord, sa matag usa karon nga niya. Siguro Ginoo recommitment sa matag usa. Siguro napasagdan na namo among relasyon uban nimo. Kay dako na mi na busy na mi daghan mi ginabuhat, napasagdan na among relasyon. But tonight, Lord, pinaka-importante ang relasyon mo ikaw. Angay haguan aron mahimo kang una sa among kinabuhi. Let's just talk to God tonight, igsoon. Ikaw nga nagdawat ni Kristo nga Ginoo na. Istoryahe ang Ginoo. Unsa man nimo ang imong relasyon uban niya? Unsa man nimo pag-develop na nga relasyon? Taman ra ba kag Domingo? Pag humanana wala na. It's not wholesome relationship. Importante everyday nakikrelasyon ka niya. Just commit yourself to the Lord, balik. As you raise your hand to the Lord, say, Lord, Lord, abinin mo katungod na gihatag sa Ginoo sa imo na makakonect ka sa iya kay sira ang buhi sa walay katapusan. O ang mag-connect sa iya, nakigrelasyon niya, mabuhi po sa walay katapusan. Here we are in your presence, Lord. Salamat kay Ginoo. Ang tanang gilaayan, mabalik ang kadasig. Mabalik ang kalayo sa ngalan ni Jesus. Mabalik Ginoo ang pagtuo. Lord, in the name of Jesus. Unsa man kabukaton Ginoo nga gustong mubiya sa ngalan ni Jesus. Mapulihan na karon Ginoo paglaom. Asa pud mi padulong, Lord, kung dili mi makigrelasyon nimo. Kung di mo padayon kinsa man ang mudaog-daog na mo. Ang yawa nga niya sa kalibutan. Thank you for all those hands, Lord, nga nagbuta sa ilang kamot. I pray, malig-on pagyod, ma-develop pagyod, ug maron pagyod nila ilang relasyon uban kanimo. Haguan pagyod, Lord, pinagi sa pagbasa sa imong pulong, pinagi sa pagsinati sa imong presensya. O Dios, kay mawala namo, Ginoo. Kung dili, Lord, mabinipisyuhan mi sa mga butang nga imong buhaton sa among mga kinabuhi. Thank you kayo, Lord. Pasaylo ami. Kung nagpabuyag mi sa among relasyon uban kanimo, i-restore, Lord. I-restore, ibalik, Lord, ang first love sa matagusa. Katong first love, Lord, na gustong pirming nasa imong presence. Katong pirming gusto mo basa sa imong pulong. I-restore to, Lord. Because this is a relationship that will last forever. Salamat sa pagministeryo sa mo sa kusa. Salamat Ginoong Dios sa pagkikistorya nimo sa matag usa. Kung namin napakya, salamat sa pasaylo. Kung doon namin nawala na o gusto nang mag-quit, salamat makabalik. Pinagay sa imong grasya. We honor you, God. We worship you, God. Thank you kayo, Lord. Gusto mi Ginoo everyday makauban ka.
Gusto ming everyday, Lord, kasama ka namin, Ginoo. Di may malimot nga naa ka nagpuyo sa among matag usa ka kasing-kasing. Thank you, Father God. As we sing this song to you, Lord, samtang awito namin ng awita, gusto ming makauban ka. Lord, gusto kong makauban ka everyday. Gusto kong makaistorya ka everyday. Sa matag adlaw, Lord, salamat. I-acknowledge ka na mo sa among kinabuhi. Shakabasan the Lord. Hallelujah. God. Thank you, Lord. Sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Yes, God. Hallelujah. Sulti ang Diyos, igsoon, pinadi ang awit, igsoon. Sa matag sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Sa matag adlaw, mga lalaki, gusto ko makauban ka. mga lalaki, louder please. Thank you, Lord. Mga babayi, thank you, Lord. Hallelujah. Ang tanan kay sa adunay kaibigan. Thank you, Lord. Ning akong dugay kawan, ang hangin nga gigilawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, sa kanunay kitiguhan. Thank you, Lord. Ning akong dugay ikawan, ang hangin nga gigihawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso. Ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Pasalamati ang Diyos, igsoon, sa pribileyo nga iyang giabli para sa imo. Nga makabaton kag relasyon sa Diyos, sa presensya sa Diyos o sa pulong sa Diyos. What a privilege to serve a living God, igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Jesus, giabli nimo ang langit para kanamo. Aron Ginoong Dios, samtang niya pamianing kalibutan na makahimo mi pakigrelasyon kanimo, O Dios, diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Dalaygon ka, Lord. Thank you for your word. Thank you for your presence tonight, God. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Pinakakusog nga palakpak para nimo, Lord. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Kapanglingkod mo, my son.